Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Alright, kung andam na, maminaw og tarong. Ang atong paghisgutan karon ay bahin sa pangutana pulingan. Ang pangutana pulingan ay gitawag kini sa English nga interrogative pronoun. So ato tun-an karon mga bata kung unsa ang gitawag nga pangutana pulingan or interrogative pronoun. Andam na ba kamo? Ang interrogative pronoun o pangutana pulingan ang tawag sa mga pulingan nga gamiton sa pagpangutana o pagsukot sa masa, kinsa, asa, kanus-a ug unsa. Ang pulingan nga kinsa ang gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa mga tawo. Pananglitan, kinsa ang imong bisita? Kinsa ang naghatag og buwak? So ang pangutana ay tawo. Gamitan kini og pangutana pulingan nga kinsa. Ang pangutana pulingan nga asa ang gamiton sa pagpangutana sa mga ngalan sa mga lugar. Pananglitan, asa ka naglaag? Asa sila nangadto? So ang gipangutana ay lugar. Ato tubagon ang mga pangutana. Asa ka naglaag? Sa merkado. Ang merkado ay ngalan sa lugar. Asa sila nangadto? Sa eskwelahan. Ang eskwelahan ay lugar. Ang pulingan nga kanus-a ang gamiton sa pagpangutana sa oras o panahon. Pananglitan, kanus-a mo manglaag? Kanus-a ka maglarga? So kana nga mga pangutana ang itubag pod ay oras, adlaw o panahon. Ang pulingan nga unsa ang gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa mga butang o panghitabo. O kini ang pananglitan. Unsa ang imong gibuhat? Unsa ang imong buhaton unya? Hinumdumi mga bata, pagkahuman, magsulat sa mga pulingan nga pangutana, mugamit kita og question mark o marka sa pagpangutana. Mao kini ang uban pang mga pananglitan. Asa imong mama? Kinsa man ang gipangutana? Tama. Ang gipangutana ay mama. So, mugamit kita og question mark pagkahuman na to magsulat og mga pangutana nga pulingan. Ikaduha, unsa iyang giluto? Ikatulo,
Kinsa ang muuban sa ako? Ikaupat, kanus aka mo larga? Tan-awan ninyo mga bata, tanan mga pangutana ay gibutangan na to og question mark. Nasabtan ba mga bata? Alright, kung nasabtan, pagdugang og pangutana pulingan para makumpleto ang mga mosunod nga mga pahayag. Sudli ang blanko o kinsa, unsa, asa o ganos-a. Nasabtan ba mga bata? Asa gamiton ang pangutana pulingan nga asa? Asa na pod gamiton ang pangutana pulingan nga kinsa? Asa gamiton ang pangutana pulingan nga kanus-a? Ug asa gamiton ang pangutana pulingan nga unsa? Nasabtan ba ninyo mga bata? Kung nasabtan, butangi og pangutana pulingan ang mga musunod nga mga pulingan. Karon ato tan-awon kung unsa ang tubag sa matag numero. Og dinhira ta kutob mga bata, hinaot nga daghang inyong natun-an karong adlaw. Daghang salamat, amping. Bye-bye!